Mga proponents sa pabarugong dakong kasino sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City sa unang quarter sa tuig 2025 nagkasugat og mga pangutana sa Konseho labi na sa kalangan ini pagkuha og Certificate of No Objection sa Lapu-Lapu City Vice Mayor Celsi Sitoy, presiding officer sa Konseho. Nakapangutana kung nganong karon lang sila nakapaschedule sa Konseho nga ang deadline giset man kanila sa pagkur karon ng Setyembre 4 kung eksakto sa kasimana na lang gikan karon. Gipasabot sa mga proponents nga nalangan sila tungod sa kadaghan usab sa mga dokumento o permits nga kinahanglan nilang lukaton. Hinoon, sa wa pa matapos ang sesyon ganang buntag na pasar in mass motion ang resolusyon sa pagtukod o pagpadagan sa usa ka integrated hotel resort casino in Mactan. Matod sa mga proponents, hayan kung hingpit na kining mapabarog ug makasugod na pag-operate sa tuig 2026, hayan makahatag kini og trabaho ngadto sa 5,000 ka mga upunganon.